Oy, boss. Ikaw to Saan? champion sa Olympic, no? Ano man eh? Isa gani mo ngalan? Ex pa rin. Ako si Kwan, Hinanggaw Yulo. So nako nadunggan ni sa Valencia mong good ba nga si Takbal ug si Kwan ba si Bintoys nga kwan daw talented daw ko sila. Mayroon ko sila mo kwan, tan talent nila daw maumat. So kasi lang gikuan bagihagit nga waton nila ning talent ako ba. Hinanggaw Yulo. So nga makita. Ha? So makita? Takbal so Bintoy, awatan yun eh. Hinanggaw Yulo. Apa? Oh, talented mo, awat to ninyo. Hindi mawat no. Suko. Ay kabuwang. Ayaw, di ba?